RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Blizel. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang ang akong kumpletong address diri sa Pagadian City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa binuhing kabaw sa among mga ginikanan ug sabay sa among mga ginikanan di nang amo ng usa ka igsuon ang mihawd. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Ay, Pa? Naginuktok naman sa kadinhigod. kapoy lang ko. Naghuna-una na sad kang mama, no? Pa, maginahina na lang tagdawat, good. Ngawa na kit si mama. Nga nag-una lang siya nato. Pero at least, wa na mag-anto si mama siyang sakit. Sakit una-unaon. Wala ko'y katambayayong sa pagkatiman sa akong uma. Dini sa bahay. Mukaan ang akong trabaho unon kung naas mama di mo. Kay kung madugay ko sa uma, si mama man di mo dayon, mo'y bahalang mubalhin sa mga hayupan. Naikabaw na to ay nagdiwang na. Wala gyud matiman kaayo. Kay sa buhi patos mama ninyo, kugihan ka ito nga manguha og ilawog ana. Kugihan ka ito mangumpay. Pero karon, labi na kay senior nako. Di na ginako madaang tanan sa pagtrabaho ug ang pag-atimalaan ng kabaw ug uban pa mga hayo. Kundi apa lang sabunta mis dool pa. Makatabang-tabang yun unta minimo. Pero unsang medyo layo masadang amo sa kumbana, good. Pero sige lang pa. Maningkamot kong matag si mana. Makaanhi og makalimpyo-limpyo mi din hisbay. Magpuli-puli lang unya mi. Kay unong ba aming inyong mga anak? Ayaw na eh. Atiman na ang inyong pamilya. Si Anton di ay pa. Siya nalipati man na ng kapaw. Ulitaw pa ba na siya? O niasab ni mo? Bawo ka na bitaw ng batanon. Ulitaw, magisigi sa glaag.
Pas mo nga itong mga hayupan. Ako'y makiksulting, Anton. Ako mag-usahay ang mga timan sa kabaw kung sukad nga nawa si mama. Mayo day hinuon. Pero ayaw anang usahay lang ni mo at timanon ang mga hayupan. Ilabi na ng kabaw dong, Anton. Tultulag yun na ba? Aron di na mabalakas, Papa. Di kay itugway lang na nimo kung ganahan ka. O lagi, ako'y atiman sa kabaw. Pero kanang uban ka ng mga kanding o mga manok. Ipapaligal lang papa, oy. Di na ako madagatiman. Unsa? Hasol kinatiman nun ti. Di na ako kalaaga na. Anton? Mo saya akong plano nga ipamaligya na lang na. Magbibilin lang ko para ikonsumo. Bisag usa ka himungaan lang. Aron kung ganahan taga mo kaog panok, Bisaya. Di na tamo palit. Gusto po't pa. Maong ayan ang kabalaka na imong kabaw, eh. Si Anton ay bahalang mo atiman sa imong kabaw. Nahilo na ng among huna-huna nga mitando ng among usa ka igsuon nga maoy mo atiman sa kabaw sa among mga ginikanan human mamatay ang among inahan nga maoy kaabag yun ni Papa sa pag-atiman sa among mga hayupan. Hangtod nga nagsigi og panganak ang kabaw nilang Papa. Og matag panganak, ibaligya sa kong igsuon nga dili mohatag namo og bahin. Unya, Tiblisel, mayo kay ni Aka Anton. Nasuroy ka. ang nakadungog mo kong istorya nga. Lain mo kuno mo nga, wa ko manangid ninyo nga nagbaligya ko sa mga anak sa kabaw ni Papa. Respeto na lang pod, Anton, oy. May mga igsuon gud ka. Magpahibaw gyud unta ka nga mamaligya ka sa kabaw sa tumagi ni kanan. Oh, mau ba te? Oh, mau ni adik ko te. Magpahibaw ko ninyo nga ibaligya ko na sa pangikatulong anak sa kabaw. Unsa? Ingon man mong kinahanglan ko mananghid. Oh, kuan sab. Kaduha naman kang nakabaligya sa kabaw ni Papa. Nga wa ka mamahi na mo mga igsuon sa halin, no? Unta ni ikatulo ba? Muhatag sa unta ka na mugbahin, uy. Ha? Muhatag di ko te nga ako may nagatiman sa kabaw. Huwag ako ba dyan nagtugwa sa tong kabaw? Siyempre, igsuon gud ta. Sige. Ako ingon sa Papa. Kaya wa maguna ako ang tanang halin te. Tuwa man sa ni Papa. Oh, ingnas Papa, ha? Nga mangayo sa taon migbahin sa halin sa kabaw. Gusto baya si Anton. Kanong mangayo man mo ubahin sa halin sa kabaw, Blisel. Nga wa man mo makaatiman sa kabaw. Tiyak, Minyo naman mo. Wa na mo'y labot sa mga hayupan sa inyong amahan. O kana ganing bahay sa inyong mga ginikanan, kang Anton na. Kasi may wa pa maminyo. unsa? Tiblisel, nahalin ng kabaw. 40,000 ang pagkahalin. Og niyang bahay, no? 2,000. Ha? 40,000 ang pagkahalin sa kabaw niya, 2,000 rin mo ihatag na ko? Mo maingon ni Papa. Nga 2,000 ra kuno mong ako mga igsuon. Unsa? Murag dili man makatarungan nun, nga tag 2,000 raming ubang managsuon sa halin sa kabaw ni Papa. Kay 40,000 gud ang halin. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pagkamatay sa among mama,
Ang ako ng manghod nga si Anton ang nagatiman sa kabaw sa among mga ginikanan. Husto ba nga dili siya mamahin sa halin sa anak sa kabaw ug dili gani magpahibaw nga nagbaligya siya og kabaw? Ikaduhang pangutana. Sa ikatulong anak sa kabaw, amo na siyang giingnan nga mananghin sab namo kung magbaligya siya ug hatagan migbahin. 40,000 ang pagkahalin sa kabaw, pero gihatagan ra mig tag 2,000 kay mao kunoy ingon ni Papa. Husto ba gud? Ikatulong pangutana. Unsa may among buhaton aron nga matarong na og bahin ang halin sa mga hayupan sa among mga ginikanan? Kay murag mas nakapabor man ang ulitaw namo nga manghod. Ikaapat og katapusan. Kung simba ko mamatay sab ang senyor namong amahan, husto ba nga siya lang ang manag-iya sa bahay sa among mga ginikanan kay siya'y ulitaw pa ug ipon pa siya ni Papa? Palihog, tabangyod tambagi ko, kini ang akong suliran, Blizel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabay sa mga love life, sa ato ang kapikas, sa ato ang mga giagian in life, sa ato ang mga problema agoy ipadaan ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran. Diri namo ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema, ha? And, of course, don't forget to like and follow sa ato ang Facebook account for real live updates o pagpaminaw pod sa ato ang mga nagkalain-lain nga programa sa ato ang stasyon DYHP. Sugod pa sa programa ni Attorney Rufil Banyok hangtod sa ato ang mga drama, especially kini ang Akong Suliran ato sa nang madungog sad sa radio frequency sa RMN Networks. Dili lang diri sa Cebu kay 612 kundi sa mga nagkalain-laing bahin sa atuang nasod. Please also don't forget to like and follow Elaine Tantengco Bathan and my official Facebook page nga Attorney Elaine Tantengco Bathan for more updates about me, no? And sa tanang mga musuwat, please guys, mohangyo lang yun mi, at tumagod na ipada na to yun directly sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Landry Montero Baliado, thank you for your message. Also to Vlad Potin, thank you kayo for sending direct messages. To Reza Panta, Anesita Lapa Dakoy, kumusta mo din ha? Thank you for always sending messages. And also to Mika K. Rojo, no? Ato ang avid fan and avid listener, no? Next, ang ato ang letter sender karong adlaw guys taga Pagadian City. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page ug ato siyang tawgon sa pangansang nga si Blazil. Hingkod ang pangidaron minyo nay usa ka anak, di nato isulti ang iyahang tinuod address taman sa Pagadian. Pagadian is a very beautiful city, no? Dinha dapit sa Zamboanga. Unya, legal man ihang pangutana, of course, Attorney Elaine, ang mutubag ani, naa silay, buenohi nga kabaw, no? Sa iyang mga ginikanan, ug sa balay sa iyang mga ginikanan, family dispute kay na may usa ka igsuon, nga naghawd-hawd, nga maunay kanang nangusog, no? Unsay tawag ani nya ang pagbahin-bahin murag wa na nagkaangay-angay. So unang pangutana, pagkamatay kuno sa ilahang mama ang iyahan ng manghod nga si Anton ang nagatiman sa kabaw sa iyang mga ginikanan. Husto ba nga dili siya mamahin sa halin sa anak sa kabaw ug di gani magpahibaw nga nagbaligya siya kabaw agoy? Well, cattle, kaning mga cattle in English ani cattle man ni, no? Kaning cattle family, kabaw, baka, kanding, kani sila properties baya gihapon
gihapon ni, kabutangan baya gihapon ni. Kay ang things pwede baya or properties pwede baya living or non-living thing, no? Kaning property gamit man ni sa ato ang pag-umah, no? Pangpanginabuhi. Now, kung ang tag-iya ani inyong ginikanan, of course, ang mubanos ana, kamug yung manag-igsuon, ang mga nahabilin eredero. So dili gyud pud na pwede nga siya lang or mapunta niya kung kabaw mo og nasayod mo tanang mga manag-igsuon nga kanang kabaw ang tag-iya ana kamo inyog yung inahan. So therefore, kamo may nanunod, makiangayon unta no ang mga desisyon, bahalag siyay mo. At di man ato siguro kung mahimo pod nga iya pong inon ididak lang ba kay basin pod nga siyay nagpakaon, siyay naggasto, no? Nag-maintain. Oh, of course, na amang gyud na expense, pwede mag-atong i-factor in nga, ididak na ko, nya, siguro, pwedeng hangyo nga patubuan lang po na ko gamay, kay ako may mas naghago, basin pwede pag-ingon ana. As long as fair, patas, open, and transparent ang inyong panagstorya, no? So, murag, dili gyud pwede, ha? Of course, na may equal share gihapon ana. Ikaduhang pangutana, sa ikatulong anak sa kabaw, agoy, amo na siyang giingnan, nga mananghid sab mo kung magbaligya siya ug hatagan migbahin. 40,000 ang pagkahalin sa kabaw pero gihatagan naman mig 2,000. Kay mao kuno ingon papa husto bagod adili pod. Kay wa may last will and testament si papa nga ang kabaw iyaha, no? So kinahanglan makiangayon gyud. Kato based on that, no, dili man sad gyud pwede like I said nga equal mo tungod kay kung naan niyang kabaw siya gamantener siya nagasto. So, i-appeal na nato kwinta kung pilay nagasto nato, no? Kay para ma-healthy ang pagpanganak, no? Kay gamon man gyud na naman yung mga vitamins ug ipakaon ya siya man kahining gasto ana, then ididakto. Unya ang halin, siguro na gamay pod kay agig pahalipay pasalamat sa iyaha, pero di pod ingon nga kung 40,000, 2,000 na lang pod ng inyo, dili pod siguro, dako-dako pod siguro mong bahin ana. Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton aron nga matarong namo og bahin ang halin sa mga hayupan sa among mga ginikanan. Kay murag mas nakapabor man ang ulitaw namo nga manghod. Magstorya gyud mo, mag-meeting mo, magstorya mo, mag-discuss mo kung unsa gyud nga ipaistorya sa iyaha nga ang balaod maumani, no? Equal man unta ta, kasabot man mi nga kung ikay nagam na igastuhan, pwede ra man ang ididak, pero ayaw pug ingnon isulo lang pud nimo, no? Kay kang mama man na sa ato man ng ginikanan, tarungon lang natog bahin. Kana lang what is also fair to everyone. Ug di yung madag surya, pwede siguro kadto tangkap, mangita ta or mangita maron tag tiyo-tiya nga pwedeng nga inyong girespeto nga maminaw mo nga pwedeng muhusay pod ninyo. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung simba ko mamatay sab ang senior namong amahan, husto ba nga siya lang ang manag-iya sa balay sa among mga ginikanan? Siya'y ulitaw pa og ipon pa siya ni papa, dili pod, no? As long as wa gyud na napunta siya iyaha solely, makiangayon gyud ug dapat gyud nga equal ang inyuhang sharing ninyong mga managsuon. Dili pwede nga naay mulabaw kay sa ato ang balaod, shares sa mga eredero or mga tagtungod equal man. So dili pwede nga mulabaw ang usa ninyo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tataka remen, daghang salamat ug maayong adlaw.